Kaga mga kapuso, atong makauban ang pinakabata nga konsehal sa Digos City. Atong sayro ng iyang storya from being a model and now the youngest politician. Let's welcome Councilor Nestor Aldeguer. Hello Sir Nestor and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Hello Ma'am Abby, good morning. Good morning sa tanan natong mga viewers and listeners. This morning, good morning. You are the youngest councilor in Digos City at the age of 26. Paunsa ka nakasulod sa politika? Being a politician ba was your ultimate dream? Actually, Ma'am Abby, no, nagsugod jud ko sa politika isip the SK chairperson, no? So, barangay and SK elections, so nagdagan ta isip SK chairperson sa isa ka barangay sa siyudad sa Digos. Og napili man kita, no? Napili kita isip SK chairpersons. After that, nag-election na po pagka-federation sa Sangguniang Kabataan sa siyudad sa Digos. And I'm very much blessed nga ako po ang napili nga mamahimong SK City Federation sa siyudad sa Digos, no? Nga mahimong tingog sa tanang mga kabataan-unan sa siyudad sa Digos. So, actually po, ang kinanginaingon nato nga gipili ba na ako nga mojud ba ang akong ultimate dream, no? Nga maabot diri sa posisyon sa politika. Actually, dili na po ni bago sa kuha, no? Kining mingon magutag public service good, murag, kuha ba? Kanang pagservisyo sa imong mga kaigsuunan. Way back in my elementary days, nahimo manggood kita o kining opisyal, no? Naman yung mga opisyal ang ato ang skwilahan, bisan sa ato ang elementarya. So, napili na ko anak ni Addo. Even my high school days, nahimo po kitang SSG president, no? So, yung anak mana during high school. And even in my college days, so, nahimo po kita o SSC Vice President, no? So, nahulog yun ni nga dili na ni bag-o sa ko ang pagpanerbisyo. Una, actually, dili na siya mawawang ako ang pinaka-ultimate dream yun, pero I'm very much blessed nga na ako karon po dari nga mutabang o nagservisyo sa to ang mga kigsuna, no? Particularly dari sa to ang mga kigsunan sa Digos City. Apan, una pa man ka na himong konsehal, una na kang nailhan isip Mr. Philippines Earth Air 2019. Kamusta ang experience? Yes, tinuod ka na, ma'am, no? Actually, ato ang ipasigarbo nga kung akong gikalipay nga nahimo kita or nahatagan kitag titulo nga sama ni Anna, no? The Mr. Earth Philippines Air 2019. Actually, up to 2022, murag ako ang isa sa pinakadugay po nga, nag-rain po nga. Kung saan yun, titulo nga ningon Anna tungkol lagi sa pandemya, so wala pa taka turnover. Pero, ako yung gikalipay, no? Akong gikalipay nga first time sa siyudad sa Digos nga kita ang nag-represententa. Kunya, nadaog pa yung kita, natagan kita o dakong oportunidad ni Ana. Actually, ano kayo siya? Kining, daghan po kong nakatunan ba, no? Daghan kong nakatunan, labi na sa atong kinaiyahan, no? Actually, di Mr. Earth Philippines Mango, nag-focus yun siya sa environment, no? Tungod ni Ana, daghan mi og daghan kong nakaila, daghan kong naatubang mga tao, nga environmentalist. O ako ka nang gikalipay kay tungod sa akong mga nakatunan dito, ako pong na-adapt ba, o ako pong na-share diri sa atong siyudad sa Digos. Unsa ba nga mga programa ang ginahatagan nimog atensyon sa karon? Yes, no. So actually, karon nga nahimo na kitang regular city councilor sa siyudad sa Digos. Ako ang nagunit sa komitiba sa ano Ma'am Ab, investment and promotion, no? So dili pud jud ikalimod, no, nga ang siyudad sa Digos daghan og pwede ipasigarbo gikan sa produkto, gikan sa among turismo, no? So muna nga akong ginatutukan karon nga maghatag magbuhat og mga ordinansa, resolusyon og mga balaod nun, no, nga pwede makapromote diri sa among siyudad sa Digos. Og bisan pa man nga makahila po ta og mga investor ba, no? Kay naman good me signature diri Ma'am Ab nga ginatawag nga the Digos City is the city of choice to live, dwell and visit, no? So muna ang mission and vision sa ato ang mga leaders, no, karon sa siyudad sa Digos. Maingon jud namo nga usa ka ka role model, apan unsang imong mahatag nga advice sa tanang kabatan-unan nga buot magmalampuson sa kinabuhi? Yes, no, sa tanan natong mga listeners, viewers karong buntaga, nagtuo ko nga tanang mga kabatan-unan naa-joy mga gitinguha, no, naa-joy damgo, apan tinuod pud yun nga dili sa yun kuhaon or makabuot nato ng ato ang mga ginatinguha or ato ang mga damgo. Kay during sa ato ang pagdalong din ha, no, daghan kay mga challenges nga maabot, no, daghan kay mga negatives nga pwede natong madunggan or pwede natong makita. Apan padayon lang, no, maabot man sa panahon nga kapuyon ta, so pahulay, yun nga padayon.
So balik ko na ko, padayon, pahulay niya, padayon na pagbalik para makabot na to ang ato ang mga damgo. Nestor, daghan kaayong salamat sa panahon nga gihatag nimo sa At Home with GMA Regional TV. Keep safe! Thank you, Ma'am Abby. Good morning. Kini ang At Home with GMA Regional TV.